Mayong adlaw katambag, aduna ko'y ipaambit kanimo kabahin sa istorya sa usa ka amahan o usa ka anak. So ayo una og scroll no. Paminawa una kini sa pamasin nga kini pagakuhaan nimo og pagtulon-an. Usa ka adlaw man gud ni ana, adunay usa ka amahan nga maingon nato nga hilabihan ka busy sa iha nga panginabuhi. Busy in a sense nga halos wala na lang siya panahon sa iyang anak tungod kay kanunay na lang kini nga nagtrabaho, no? Di man nato ma-blame pod tungod kay ang iyang gibuhat para man pod sa kaugmaon sa iyang anak. Ang iyang anak nabilin sa iyang maingon nato nga naa siya'y tagapag-alaga, no, or yaya. Unya, samtang kining maong anak kanunay siya nga naglong sa gugma sa iyang amahan nga kanunay siyang samtang mag-share sila sa iyang mga classmates, magpangutan nanay unsay trabaho, say mangutana siya nga ninuta tingali no maka-feel og mga makauban ang papa og taas-taas nga higayon ni nana no. Mo na nga nay sa kahigayon nauli ang iyang papa dito sa ilang panimalay, nag-istorya sila, heart to heart talk gyud no. Nangutana din ang bata ningon siya nga pa kanang nganong dugay man ka mauli pa kung motrabaho ka. Ang tubag sa iyang amahan, nak mao man guni ang nature sa akong trabaho no. Nya gibuhat po rin ako para raman pod sa imong kaayuhan, para sa imong kaugmaon. Mo nang nangutana ang bata ningon siya nga unya pa pila man po imong sweldo. Nitubag ang amahan nga dili man kaayo dako nak. Nya mauni ang kantidad sa sweldo nako nak. Nya diningon ang bata, kung imo nang i-divide pa pila day ang adlaw no, or pila ang sweldo nimo kada adlaw. So gibuhat sa amahan iya pong gikwintada. Ang gi-divide niya iyang isulti ang kantidad ningon siya mao ni nak no, mao ni ang sweldo nako o kitaon nako kada adlaw. Dayon niingon ang bata nga mao ba pa, pwede ba pa nga ugma og sa sunod nga adlaw ug sa sunod nga adlaw bali tulo ka adlaw dili ka mo trabaho? Nasyak ang amahan. Hindi ko nang amahan nga dili na mahimo nak kay unsa na malay ang ato ang kaunon dili ba ta ingon aruhay kayo og kinabuhi. Asa man ko og sweldo no, di ko ka sweldo. Ningon ang bata nga ayo ka bala ka pa. Kay ang mga kwarta nga imong gihatag kanako akong ibawon, ako man gihinay-hinay og tigom. Unya sa pagkwintada-kwintada nako sa imong giingon nga sweldo kada adlaw, kaya ka nako bariyan og balik tulo ka adlaw. So please pa, ayaw og trabaho o bani ko sulod sa tulo ka adlaw. Mga isuon, nang lugmo in taon ang luha sa iyang amahan, nakadungog sa hangyo sa iyang anak no. Unsa man ang lesson nga makuha nato nini, sometimes maingon man nato nga na may ginaingon jud no nga money can't buy happiness. Bisan unsa pagkadaghan ang kwarta nga naa nimo, di nato ikalimod nga kung kwarta na lang pod ang rason o maingon nato og mo'y naka-focus usahay naadyoy kuwang no. Manang pahinumdum pod nato sa mga nagtrabaho nga mga ginikanan. Remember, kinsa man gyud ang rason sa imong pagpanarbaho. Kung ang imong mga anak mo'y rason sa imong pagpanarbaho, then ayaw intawon pod og wadtangi og panahon o ayaw kawagtangan og panahon para sa imong mga anak. Kanunay gahini sila og panahon no. Ipabati nga kaning maong purpose sa imong pagpanarbaho para sa ilang kaayuhan. Apan ayaw i-risgo pod nga kana ba to the point nga mawadtangan na lang po ka og time nila no. Sa mga anak sabta kanunay ang inyong mga ginikanan nga naningkamot para sa inyong nindot nga kaugmaon. Apan sa gihapon atong i-appreciate ang ilahang mga effort unya paningkamutan nato nga ang mga paghago nila mabugtian, mabawsa nato puhon. Dili man in material kundi kanabang mahilon na ta, malipay na sila. Hopefully nakahatag ni og jutay nga pagtulunan. God bless mga katambag. God bless.